Maayong adlaw mga ka-SMM Commission. Kumusta man ang inyong hapon din ha? I hope okay ra mo mga igsuon. Mga igsuon, no, padulong ta didto sa tungkop kay nitawag manggod karon lang ang ilahang superiora mga madre sa LGC Sisters Contemplative nga si Sister Iding, no, may gani nga available rata, wala rata schedule karon. Kaya ang ilaha dayang naka-assign nga pari karon unta nga mumisa, nakalimtan nila ang niyang schedule, no, mao nga naguwat in town sila, pero mauna nga kay nangikahinumdum sila nga pagtawag sa ato amo na nga nitawag si Sister Iding, no, may gani wala ray schedule, mo na nga ni say yes dayon ko nung luoy man pud ta, no, wala sila misa, mo nga maigsuon padulong ta didto, no, gikan sa Montfort Mission House padulong sa tumoy ngadto sa Tungkop ang ilahang kumbento mga igsuon. Mo na nag-commute ra ta, no, mas maayo man mag-commute kay dali ra pod, no, nga gamay ra baya ilang dalan didto. Mga igsuon naabot na ta, no, dinhi sa ilahang kumbento mga igsuon sa ilahang compound, no. Nindot kay dinhi sa LGC Sisters kay ganahan kay ko magmisa dinhi mga igsuon kay atimanon jud kayo ta sa mga madre kahuman sa misa ug mga presko jud kay mga pagkaon ng ilahang i-serve sa ato. So mao na ni mga igsuon, no, lakaw ta gamay padulong didto, no. Nindot kay ni ilahang lugar dinhi mga igsuon, no, presko ang hangin ug peaceful pagyud kaayo, no. Kung gusto mo mag-retreat dinhi pwede ra jud niyo ingnon si Sister Iding, no, personal retreat ninyo nindot kay dinhi nya duol pa jud kayo sa dagat, no, medyo bawd-bawd karon, no, tan-awa mga igsuon, no. So duol ra jud kay sa dagat, inigawas ninyo sa gate diha, no, dagat na. Sige, pasulod na ta sa ilahang chapel, no, nindot nila pud nga chapel, no. Kung kuan pa jud kayo, no, makaingon ta nga balaan kayo kay tungod sa mga pag-ampo sa atong mga madre, sila Sister Iding ug iyang mga kauban na sisters. Ug mo ni ang ilahang chapel mga igsuon, no, naghuwat na jud sila, no, nga makasugod nagmisa. No, na sige mga igsuon, sa sunod, daghang salamat, God bless.